Ako si Leo Maanyag. Si William Nanulan. Ako si Cynthia Lugnasan. Ingrid Dulayan. Ako si Sambay Asapon. Si Mark Gerald Bisagabal. Si General L. Mendoza. Usa ka batan-on nga higaunon. Proud nga higaunon. Kabataang Higaunon. Isang kabataang higaunon. Usa ka proud nga higaunon. Usa ka kabataang higaunon. Usa ka kabataang higaunon. Nabuhay, kaamlit ko, kagana kaamlit. Maayong yun na. Naay! Taway! Pagkakal na taway! Walay, dili nga na may stimulate, dili siya sa itong tradisyon no kay kana ang isa man siya sa mga pero dyan no Proud Usa ka nga kabataang higaunon. higaunon.